Human magkainitay sod sa terminal sa Mandaue City, nagkasinugbagay kini usa ka konduktor o usa ka bus o usa ka driver sa modern jeepney. Ug bisan kun gidaan ang duha sa police station, padayon gihapon sila nga nagkalalis. Human sa pipila ka oras nga panaglalis, naghilot ra hinuon ang kasungian sa duha. Aniya ang report. Gikan sa PUV terminal sa usa ka mall gidala sa Subang Dako Police Station kining duha ka mga lalaking nagkasinumbagay. Nagkadugo na ang wait ug ulo sa konduktor sa bus nga si Christopher Oliveros human malambigit sa lamok-lamok. Pasangil niya gisumbag sa driver sa modern jeepney. Nahitabo kini dihang gigiyahan ni Oliveros aron makaatras ang ilang bus. Padung mo atras. Padung mo atras ng driver kasi niya ko. Tanaw suyog nabay maigo. Ngayon sa mo pagkitabo ako mo ni naigo natrasan niya. Di sa kakalit. Ako gihapag yan sa kanan. Aduhan ako gihapag yan sa kanan. Nanaog. Dito panumbag. Apan tubag sa pikas habig, siya ang giunhan sa konduktor nga nanghapak kuno sa iyang unit. Yang pukpuk kong sakyanan. Mo to nga nainit sa ko. Mo to nahitabo na namo ang kuan. Bagay. Tabangan niyo siya, siguro ganyan niya. Kami na single me. Single me sumbagay niya. Hangtod sa police station padayon nga nagkalalisay ang duha. Giabisuhan sila sa kapulisan nga i-blotter ang insidente aron kini ma-record. Ang konduktor sa bus nangayo og kwarta aron ipakurasyon ug magamit sa pagpatambal sa iyang mga samad, butang nga gikonsulta usab sa kaatbang nga driver sa iyang mga labaw. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.